Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sedliniment, sedliniment. Sakit ng katawan, walang laban sa sedliniment. Sedliniment, sedliniment. Sakit ng katawan, solusyon na ng sedliniment. Sedliniment, sedliniment. Sedliniment. Tanggal ang balik, ito ang panlaban. Sedliniment, sedliniment. Sedliniment. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Luwas na sa tayo naman. Okay na siya. Si Sir Felipe ug si Ma'am Esperanza ba ikong tuyo nang? Ha? Nga naman dong. Manghuwam na sad ka? Naanad kag panghuwam dong. Pero, dong, abin ni mo, lipay ba ko nga nakahibaw nga luwas na sa tatay ni mo? Lipay kay ko dong. Dong, lipay. Saan ka? Basta lipay. Manghawak naman siya. Buhi ko. Saan ba? Ay, unsay man. Oy, muhayang na lang kung daan dong. Itukmod man gitaon ko ni mo. Klaro man kayong mahayang nasad ko. Ha, time pa. Sabag ka na, oy. Muhayang na lang kung daan, ha? Mahayang. Sama ka na.
Sige man kay binuang. Doon ako'y tuyo na, sir. Na ba sila? Oh, maayo kay luwas sa tatay nimo. Ug ang bahin sa kwarta nga imong gihuman ayaw to kunahuna. Ihimo ra tong mabayaran pinagi sa imong serbisyo. May lain kong tuyo ninyo, sir. Ma'am. Aw, unsa man nagkinahanglan ka pa ba og dugang nga kwarta rin? Oh, dili, ma'am. Di ako kay mangayo ko pa sa ilo ninyo. Ngano, sabay mong sa. Sir, ma'am, pasilo ako ninyo. Dako kining saa. Ug andam ko madawat bisag unsa inyo isilot nako. Ay, ngano ba? Unsa pa imong sarinan? Kuan, ma'am, sir. Nahagkan ako sa inyo rin Pani. Unsay nahagkan? Ngano nahagkan man? Unsay putol pasabot harinan? Sabi na haggan, oy. Sir, ma'am, giadto ko ni Nyorita Fanny sa mong payag. Di na lang ko niya ipadaas tatay sa ospital kay mamatay ra ko nung gihapon. Yang gitungo. Ug wa ko magkapugong sa akong kasuko. Gusto ko siya dapatan pero wa ko magkahimo. Kay gawas nga ako siya agawon, babae pagid siya. Gusto ko ipagawas akong kasuko. Maunahagkan ko siya. Santissima! Dili mo katuangay buhaton! Ma'am, sa ako nang giingon, anam ko mo dawat sa inyong silot. Ang kunon ko, kung sa... Mahinong nga, ako yun ang misultin niyo sa kong gibuhat. Og si Fanny? Unsay nahitabo ni Fanny? Nasuko siya bahay, ma'am. Iya magiging kong giadto sa ospital. Gipag-awawan ko niya atubagan sa daghang mga tao. Wa ko na ko ilamig ang muhawak. Baho ko na ba... Felipe, unsay ikasulti mo ni Ene? Nagasiguro kong nag-ulbo na karon nagasuko sa atong anak. Ang ako ikasulti no, Rinan. Nga sunod kong muhaw ka sa akong anak panot, Braspodong. Felipe! May man nagibuhat din Rinan Esper. Dalay ko nang iyang gibuhat. Nga inay iyang dapatan o pasakitan, hawak ang iyang gihatag sa atong anak. Gusto nga mo gibuhat, Rinan. Felipe! Sir, Uy, Si Fanny, miabot ang atong anak, Felipe! Nyorita. Ay! Daan pa ko. Hayang nasadlag gilona. Hain si papa o si mama? Ang kuan na sa sud Nyorita. Nagsulti og sirinan. Unsa? Sirinan? Na ang bagagnaw? Mamusimos, ha? Hayop! Hayop ka! Nganong ni ka, ha? Nganong ni Andy ka pa? Nganong ni Andy ka? Hayop ka! Fanny! Anak! Fanny, hulungan ka na! Fanny, kalma lang. Ayaw pa daog sa imong kasuko. Dili na si angay mo tunop ining mansyon, mama. Gitaktak ko na sa siyang trabaho din niya. O gusto ka, papa, nga taktakon mo usab siya sa iyang trabaho sa katubhan. Dili ka na mahimo, Fanny. O sa dili mahimo pa. Dako kay sa akin ni musimus nako. Nahibaw mo kung sa iyang gibuhat. Nahibaw mi, gihaggan ka niya. Nahibaw mo, papa? Mama? Misulti si Rinan, ug nangayo siyang pasaylos na hitabo. anam ko madawat ko na. Unsa inyo silot na ko, Nyorita. Hayop ka ka? Huwag kayo makatupong sa kabagka sa imong naong. Hasa ako mga ginikanan, gitabian pa ni mo. Ha? Gitabian pa ni mo. Lalaki! Fanny, ka na. Usa pa! Silutin yun yung tawhana, papa, ha? Silutin yun. Taktak kasi siyang trabaho. Dili. Mas maayo nga iyag kang gihaggan kaysa iya kang gikulata. Tungod sa imong pagtungo sa iyang amahan.
Ug gawas pa, di siya mahimong taktakon kaya doon na siya utang nga kwarta. Musamot yun nga di siya makabayad kung wala siya trabaho. Apa? Oh, dere tay. Hinay lang. Pahimutang. Minus tatay, di na ka mugahi ko sabday. Oh, ay, dili na. Doon ako'y maintenance. Di na ta magsige o lagaan ng bagong sa panyawan kay. Pastilan. Niyan na'y panyawan, herbal capsule. Mo inom ta na tayo, ha? Tumarta na. Pagkatabang na. Aron lagsik ta pirmi. Og malikay tas mga sakit. Ang sakit sa tamparos ni Nyorita Pani man oy. Maayo sad. Ha? Kinsay kitang paros? Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang kuminis? Gusto mo bang magkaroon ng kutis celebrity? Lahat ng gusto mo, pwedeng magkatotoo. Zed Celebrity Kojic Soap, a combination of papaya extract which moisturizes your skin, goat's milk which prevents fine lines and wrinkles for a younger-looking skin, kojic acid extract that lightens up your skin day in and day out. Zed Celebrity Kojic Soap. Kutis Celebrity, pwedeng pwede. Kinsa? Si Manirin nantay, gitamparos man ng Nyorita Pani at tumigang adlaw. Kay iya magyagkan. Titoy, gusto ka ba? Sa? Pasagadong sulti diha. Tabian ka na. Ikaw tingin na nabis mga tao, no? Ha? Nabi ko? Nakalimot man ko mo na yoy. O sige na. Ipahimutang na status taas. Sige na. Renan? Alma? Titoy, sige na. Ipapaway na status taas. Nalipay ka ba sa paghawak ni mo ni Senyorita Fanny? Alma? Naibaw ko sa tanan. Inay masuko ka ni Senyorita Fanny, kaya gitungo si tatay ni mo. Inay nga imo siya dapatan. Imo na himo nang siya gihagkan. Wa ko lang nahimo. Babae siya. Dili ko siya mahimong dapatan. Dili na mo'y rason, uy! Ang tinuod nga rason rinan, giganahan gid ka, kaya nakagusto ka niya? Alma, nasuko ka ba? Nasuko kang gihagkan ako sa Nyorita Fanny? O sa may imong katungod nga masuko na ko? Anong nasuko man ka? Kuan, wa ko masuko, uy. Ano masuko man ko? Nabalaka lang ko nimo. O sa may imo nabalakan ako? Renan, doon ay tigwa nga misultin ako. Nga tabangan ti ka. Kay doon ako nagkatalagman nga moabot ka nimo. Tiguang? Usa ka tiguang. Murag magkililimos tan-aon, pero tarong siya manulti. Miingon siya nga tabangan ti ka. Luwason ti ka. Kay doon ay kadaot ka moabot nimo tungod sa imong pagpaduol ni Nyorita Fanny. Mura na ako nabalakan. Pero ako labot nimo, no? Bisag unsa pa'y buhato nimo. Sige! Paghawak mo permis ni Nyorita! Alma! Alma! Noon sa mga babayana? Pero sinang Irmi, ang tiguang. Nagkiksulti ko nun ni Alma ang tiguang.
Wa na ko'y mahimo. Gusto kong mausab ang tanan sa yano nga paagi. Pero musakwahi gyud siya. Ang bati nga kinaiya midut na sa iyang pagkatao. Busa, maangko na niya ang labing bugat nga silo. Puy-an niya ang kalibutan nga dili unta angay kaniya. Kuhaon ang tanan nga anaa kaniya. Ah, sige, trabaho! Trabaho! Paspas og trabaho! Ang maghinay-hinay, lapdusan ko ng gidana kong latigo. Oo, nga naman. Nga na magbaldita ko, ha? Dunay magbuot na ko? Agawon ko ninyo. Og bisag ko sa pagbuhaton ako ninyo, may katungod ko. Sige na! Trabaho na! Nalit ko gamay. Pasiro ako. Ako pag-ati mas tatay. Sige. Koy Salvahis! Balik! Duol dire! Ngano? Ngano ko duko man ka? Ngano? Nauwaw ka, ha? May uwaw ka pa di ay? Oh! Oh! Nganong may anay pa man ka, ha? Dili ka na angay mo trabaho din kay hasta din sa katubhan, tak-tak ka na. Hala sige, pauli sa inyo. Pahayahay, kay wa ka na trabaho. Di na ko musugot nga mo trabaho ka pa, ubos na mo, ha? Ang imong amahan may mga taktak sa akong trabaho. Ug dili ikaw. Oh. Unsa? Ha? Sister Felipe ang dawat ako ng trabaho. Busa. Siya rin magkapapan ako. Ug dili mahimong wala ko'y trabaho. Doon na ko'y huwag mga kwarta sa imong ginikan. Ug akong sildo ang ibayad. Oh. Magtrabaho na ko. Wisit! Bagkagnaong! Lukod ka rinan! Biliban na mo ni Morinan, oy. Pilti maguno ni mong hawak ni senyorita. Uy, hinayan ang tingog ninyo eh. Tingali magkadungog atong agawon. Ano mahadlok man ka? Uyab man ka mo. Ay, mo pasagad og tabi. Dili may uyab. Dili may tabang manguyab siya parehas na to. Oh, ano kahawak man lagi ka? Ha? Sa mando. Lami bang ngabil ni senyorita Pani? Sa may gibati ni mo paghawak ni mo niya do. Dugay mo ko na mo naghuman. Kisabay na nabiya na ba? Ay, lapangutana. Basta baniog na kina din eh. Nga naghawak mo, senyorita. Naghawak ko ka. Gusto na, gusto na. Di na ta magsulti, anak. Hunungan na ng istorya. Mahimo ba? Uy, gusto nyo! O saan ito po? Kinsa ito may singgit? Tabang kasakit sa kong naong. Junior! Junior, asa ka? Oh! Hay! Hala, ginoo ko! Kalain tanaw si mong naong! Sakit kayo. Tabangin ko na niyo! Tabangin ko na niyo! Noon sa si Junior? Rinan! Rinan, tanawa ang iyang naong! Tanawa! Napuno sa butoy-butoy! Uy! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.